Abantero on the line! Abantero on the line! Rem, Adon ang inyong Abantero on the line! Suple sa Gyapon na baik gabi malapatan na Sarangani Province. Kumusta po mga kaigsuro na to? Mga kabantiro din na sa kinigang kabukira na gagibahin. Good news nga ko nga ninyo sa kinig mga taga anas kabukira gabahin sa balapatan. Ganina tunay din daghang good news sa mga sectors mag-uma, mangisda, magirikanan karapon nganha ninyo nga mga anaas kabukiran kay pinaagi lang pa sa kaugalingong mga heavy equipment sa balapatan na Sarangani Province. Lauman matud pa din ninyo sa katawhan sa mga kagabukiran gabahin sa buong lungsod ang dugang dalan iable sa LGU Malapatan. Kadang gipasalig ni re-elected Mayor John Sumbo na iyang kapagabaton no human natagan o ikaduha gayon na nga mahibog alkalde sa lungsod. Naron batud pa kiniga dili pa niya maglisod ang mga baguma sa pagtumod sa ilang mga produkto agrikultura sa sentrong bahin sa lungsod. Butyag sa alkalde ubay-ubay na mga farm to market road ang nilang nablihan sa Balapatan ilalom siyang administrasyon. Inundag alegre na karon ang mga bugumas bukid hilabon ng kantong adunay mga saginga. Daghanidang nanom nagsaging na kinitungod kay bismo na ang mga komprador og saging may mosaka sa bukid gamit ang ilang mga sakyanan aron mamalita sa mga produktong agrikultura. Hinungdag nga dili na magpamasol pa ang mga buguma sa magkaryada sa lang mga produkto padulong ngadto sa patag kay ganuman mismo naman ang komprador mo yung unsa mosaka ngano mosaka man sila kay nanay bagong dalan nanay daghang bagong dalan gi-open sa lokal gabada pinaagi sa ato mga heavy equipments dunay dalan din nga simentado dunay dalan nga grabahan pa lang o dunay dalan nga kinig graba. Ingon lang na kinig depende bang guna unya ra man na makimasimentado kung makita sa nasulog damanan nga oy kani gwapo din kinang graba o kadanlog pa o ato ning budget na anam lang dili bigla so ingon ana ang importante dunay mabukas ka dalan o nanay dagang dalan di ba di sa inyo o budag ang purpose ng datong farm to market road nga ang mga baguma dili maglisod o gaginig lugsong dala sa ilang produkto ngadto sa patag sa sentrong bayan sa Balapatan pero di manay tabo sa diyang dunay na aktor nga dalan kaya ang mismong komprador na gikan sa Balapatan o gikan sa Labil o gikan sa Residensyan mo na mukatkat tinas bukid sa Balapatan agi na anhang mga bagong dalan karon nga gi-open mo'y mangumpra dito sa mga maguma di na mahasol ang maguma di na mahago maglugsong kaya naman ginasaka na sila mismo sa mga komprador muna'y nakabintaha kung dunay kinig heavy equipments makahimo og daghang kinig dalan din na pag-abri aron ang mga maguma mamahimong alagret tungod din nga kayuhan takda pang dugagan sa LGU Malapatan pag-abli og dugang makadalanan sa kabukiran og butangan lamang kinig magraba aron dili lapok panahon nga muulan og bagyan ra gyapon kini sa mga sakyanan gikan sa patag. Ang kanindot nindot gumikan ka tunay daghang dalan karon nga giabre og naagyan na nga kani tao lang o kabayo pero karon anak truck na mga sakyanan bisan unsa na sakyanan magkagi nganuman dunay na bagong dalan munay giadak unya katong wa pa nablihan katong uban nga siyempre daghan man ang bukid din katong wa pa dalan butang nga nagdalan ayaw mo kabalaka kay naman tulong pa katuig mulingkod si Mayor John Sumbo daghan pagbabuhat dida daghan pang maabring nga mga kadaran dinda sa kinig kabukiran gabayan sa kinig Malapatan busa kamong naslagyo o katong wa pa paabot lang bekan kay tungod kay dunay hikaw galing heavy equipment ang Malapatan sa Sarangani Province gana makakaabot ta sa inyo maablihan mo og dugang dalan din na sa kabukiran gabayan para sayo na ang pagsaka din na pagkumpra sa inyong mga produkto kinig sa mga komprador gikan sa patag. Abantero on the line! Abantero on the line! Rem, Adon ang inyong Abantero on the line! Daghan ko good news no? Busa good news sa mga baguma. Pasalamat mo nga kinig wa umasipyat sa inyong pagpili nga gitagan pa inyong laing higayon si Mayor Sumbo
nga baga kini ka hibog subli mahibong mayor sa nasampit kalungsod aron mapadayon ang iyang nasugdan nga mga proyekto mga programa nga wala mahuman alang sa kayuhan sa tanang katawhad sa nasampit nga lungsod. Minawa ninyo, agato paginabi ni Mayor John Sumbo, bag-uhay lamang. May access road tayo sa mga farm nila. So continue, tuloy-tuloy na siya kay bisikon sa ana to paningkamot sa atong mga farmers na to. Kung wala tay dalan loy kayo, no? Igihapon na. So ang port bisag dili pa simentado, importante dunay dalan. Yes, na dalan saka sekundahan Butang na nagbalas. grabeling siya tapos anam tay mga kwipo monthly ginaano na to, gina-maintain. So ang national government man gud dili man gud na sila maghatag og augment og kwarta para sa mga politik kung wala opening. Okay. So ang counterpart ko na sa LGU, yung initiative sa LGU dapat na yung kay opening kay dali kayo ang pagkuha kwarta Kung mangayo na ka na, okay dayon. Para sa ato ang politik kani. Mapansin mo kung sorry ka sa Sitio Aspang during 2019 campaign period namo kung una na ko pagdagan. Isa gina sige kaligid sa motor diha pero karon pwede ka na magtulog ikan dinhi kay complete na ito. So itong niaging mga before election nagkampanya ko diha nagrally ko pagmata nako Aspang na diay which is sa unang panahon lisod yun sa diha kay Okay. ganoon pero karon wala konkret na kaindalan so even kita na malipay ta kita Okay. actual nga wala dai posible. Abandero on the line! Abandero on the line! Inyong nga nadugog. Oga nabati aga paginabi nato kag Mayor John Sumbo dinhi sa ato nga programa. Nagasalamat sa inyo nga pagminaw. Ako ang inyo nga Abantiro on the line. Rem Adon ang iyong abandero